Tulo ka lalaki sikop sa drug operation sa Mandawi o sa niini do Tanong Kawatan. Detalyes balita pinagi ni Super Norman Mendoza. Pasok! Tulog ka mga batanong nga lalaki ang naaresto sa kapulisan sa Upaw Police Station, Presinto 5 sa Nagpayat sa Mandawi sa gihimo sa nila nga drug operation diya sa Barangay Umapad. Ang tulog ka mga lalaki puro sa mga nakuhaan o mga puto sa gituang Shabu. Impormasyon kini nga nakuha sa kapulisan gikan usab sa kanhinadakpan nila sa buy-bust operation o kasamtangan sila karon nga gitanggong diya sa Upaw Police Station. Gikatakda sila pasakahan sa kasong paghupot o illegal nga drogas. Usa sa mga nadakpan ang notado usab nga mga manaka o manghilabot o butang diya silang silingan hinungdan nga hatag usab sa ginikanan mismo niini ang impormasyon ngadto sa kapulisan aron kini nga madakop. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo. Super Radio! Super Radio! Tulo ka lalaki sikop sa drug operation sa Mandawi o sa niini do Tanong Kawatan. Detalyes balita pinagi ni Super Norman Mendoza. Pasok!